Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Terus orang dag-uma naman ni guys oh. Luoy kaayong mga mananagat ani guys ug abta ni sila sa dako kaayong unos oh. Ang mananagat nga to loud. Luoy kayong mamarang rihay ani guys oh. Na ni bundak na raba dito dapit oh. Ta ni bundak na oh. Ni bunok na jud dag-uwan guys. Ato magkita guys. Bugnaw ang hangin. Bugnaw ang hinuyuhoy sa gagmayng baluda. Oh. Ngani guys nga lubi o na igo man naglipat. Matuig na magayapod ni. Kanto gratong dahil panahon aning kusog kain ni lagapak, mga maray nag-iigos lipak oh. Mone panahon, mone timpo sa amo ang dapit sa Valencia guys. Atong makita oh. Pagyud ang mga mananagat mo uli guys oh. Uy, taasar ba ka ito palang receiver? Anhirataan ni guys kay uwan. Makita man sila ari guys. Gapasinguan gyapon nagamong labasiro guys. Ang unang nidunggo guys si Alvin. Si Alvin murag ika upat ba ng anak ani o ika upat lagi ka upat nga anak si Alvin. Wala yung napasunod sa anak guys ang pagka mananagat kaya gipa eskwela man guys wa man muhuman anja pag sa ulitaw na narbaho dito Manila ni siya guys pero wala pod madugay miuli kay nanagat hantod nga naminyo ni siya hantod karon panagat gihapoy iyahang panginabuhi guys. Alinya-linya tingali ning tao kay wala naman mo ganag eskwela. Uy, nibunok na mga jug-uwan. Asa naman ni sila, oy. Hmm? Ubay-ubay, tinag-isda pa tao.
kuan man tukoy. Hala. Kaduhang midunggo guys si Bert Alex. Di naman ko kaklaro guys. Di naman ta kaklaro ay. Inoo ko. Ay gasunod di ay. Amahan og anak. Ah kana. Way higar-higar bisag mahal og gasolina guys. Way higar-higar og padagan no? Bisag mahal og gasolina. Bulak po sila si Jad to, ah. Bisa na og gaulan in taon basta managat jud. Bala. Stop Bella. Magtinapuan lang daan eh. Di na natin moadto dito kay uwan man. Ay, kanon lagi nimo ng ato ang tanom ba? Shh. Atong sugaton guys kay manguha tag sudanon. Da, pahanga ba lang? Anong gapahanga man jud? Ipungtan ba? Ha? Pungtan ko kay daghang kuha gahong tapar dagako gamay ra. Agay. Mao ba dangan da isa si Alex? Oh, daghang big. Ako walay bilig. Ay sudanon lagi. Na. Ikaw ba gyud na kasudanon? Agay. Hala na aday pugot oh. Daghan mo kong isda. Si Alikoy. Pugot Robert. Dagko kayong tulas. Aw ginin gilaen day kay dagko kayo na. Kagagwapa ng pugot. Tagdaghan pa na kay. Sige pero bas Ma'am Amy gusto rin magpugot. Yung hatod lagi oy. Naro pa kanong pugot kay tambok na. Ito paborito ra ba na ni Jan? Tambok na kayo.
gamay na ba si Tambok? Si Alvin dahag isda to. Wapo, tamang size lang Alvin. Mamsa? Yahay, mandi ay. Wala po ko niya mang-interview kay gauwan man pag-abot. Sultong ko. Daghan ko no kag isda, Lex. Tuwas, duha mo tuwas koy. Naglagot ko no sa papa kay Simong ina jamuhag. simong Ay, asa isdaan. Hagpikas ka. Ha? Oo, lami na Lami ununan. nag-uno- Ipaniudto na de. Aw kana mo ipamahaw. Ikaw Punita- na, oh, yun na kay Punita sa kapadang berta. Kay nanay uwan ba? Di ko ka kuan bagong nanghingo ko magug ko. Dira. Imong ma'am sa pila Bert Alex. Pila kun imong ma'am sa? Trisity, yaya. Katawa mo lagi. Tinuan. Akala ka ni katawa lamutbot. Paano man kare? Sige na kay Isulot sila. sige na kay nay uwan. Na medyo nagalig na 1 kilo. Medyo gani kag na 1 kilo ra. Ha? Hihihihihi. Adyo na laman ni oh. Sudanon. Pasensya na mo guys, ug maora po'y lingaw na ko karong adlaw. Ug ako mayon guys. Bye-bye.